Mga apektadong lubulupyo sa duha ka sityo sa barangay Labangon ning Dakbayan Sugbo mireklamo human gipadlak ang gianan di nahimutang saluna nga iya sa usa ka subdivision. Ani ang report. Kini ang access bridge sa Lower Labsalex, Labangon, apan di maggamit sa mga mulupyo human gipadlak. Busa ang mga mulupyo mipirma og petition aron hangyoon nga sila paagion ilabi na nining panahon sa pandemya. Murang mandong nga kuan, murang mandong nga itatari nga tangkal. Naot ako maablihan tari dayon. Dili jud unta mi uyon na sirad andri. Kaya nga mo adri delikado kayo sa sunog. Nabalaka usab ang mga mulupyo sa habig sa sitio Andang Lutaw-Lutaw panahon sa emerhensiya kay may padlak sab ang ilang agianan. Humanitarian lang sir ba? Agi access way lang kung whatever unsay lang implement nga rules and regulation willing me mo follow. Manghinaot kong ablihan ni din hindapita kay lisod kayo ang among paglakaw-lakaw legal man ni. Ditso-ditso ra mo kuan. Wagay mo makigsabot na mo. Ang pagpugong sa pagkatap sa COVID-19 mao hinungdan nganong gipasaladaan sa homeowners ang agianan. Laing rason ang pagpasagad usab og parking sa mga tao og ang mga bata magsige lang kuno og gawas nga gidili karong panahon na. Kay para maguna sa among safety kay kanang og abli na diha kana silang mga tao diha anak mga libang sa kanang Second Street. For how many years nga amo ning gusto karon pa jud ni na postro. Atol sa panagtagbo sa duha ka habig, usa sa sugyot ang pagbukas sa agianan alas 4 buntag hangtod sa alas 11 gabi apan sabot-sabutan pa kini sa mga homeowners. As much as possible to get a win-win solution. That is why na amo ginang schedule na makita gini sa uban opisyales. Magtagbo usab ang duha ka habig aron hiluton ang reklamo. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.